tabang ako. Maskin tinuod. Wala na ko'y kanon. Tutulog ako. Ang imbestigador di mo to. Kabalang ipunog ko. Giskam ko. Unsa akong buhaton. Gutom na kaya. Walang matabang ako. Unsa akong buhaton. Malugi gyapon ko. Unsa naman akong negosyo ani? Tanan. Luwi kay ko. Wa mo tabang. Binuangan. Oh, no, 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 no. Maningkamot, mag-online gihapon. Tantaw na to, unsay kusog sa online. Mag-online. Kamot og online business. Ay! Online barter para makakwarta ko. Akong i-barter ang TV. O barter. Barter. TV. Tinapa. Isa ka lata. What? Speaker. Barter. Duha ka sangang kamunggay. Tikog tambal para maulian ko. Magwapo ko balik. Para daghan kay kog hali na food. Mag-online. Balik kog online. Daghan kog hali. Tikog tambal. Vitamin C, vitamin E, vitamin U, vitamin E. Bluetooth speaker. Tambal. Mayra E, Mayra U, Mayra A, Mayra E, Mayra U, Mayra A. Kurot na dyan ako ang kuan. Hapak ka! Hapak ka! Hapak ka! Pagpuyo ba? Walang nagatanaw ko diri? Nag-tiktok lang ka diri, Tiktok man iko. Ikaw lang to, mo dira. Hapak ka! Magilabot man mo ay. Uy! Balsan man ta! Oh, kamatay ko. Uy! Man. Musta na kasi dyan, no? Lang, kung saan na tabon niya ron? May present na to. Ay po. Uy, ano? Uy, pagpulo sa mga pagpulo Agay! sa mga. Kaman, kinanda mo dyan? Oo. Musta na kasi, no? Lagi ko. Na ba, dugay-dugay na bitaw ang kakontak niya. Lagi. Mugani. Nagpailan tayo na to sa Facebook. Sige, sige. Nakulat sa akin, inek. Signal na rin napita mong good. Dyan. Online seller. Oh! Duto, nagpakulo niya, oy! Tanawa, online barter? Dak. Awa, ilang TV, pabailuan rag, isa ka buok tinapa. Buuan, Dato, nakipagbuang ron ba, oh. Napag yun. DVD. Pabailuan na niya gwa, no? Dah, 1 kilong bugas. Kasi dagang bugas din sino.
Ilang sa kilo ug na pa jud. Lah. Bluetooth speaker. Tanawa, Bluetooth speaker duha ka paluwa nga kuan oh, kamunggay. Lah, kisang kwa. Nami kamunggay dito. Mumpay. Sige, ano pa jud, tambal. Da. Oh, kuan gyapon sa tambal oh. Ay, nya, Ya. Naitambal ito. Pero mga duha na to katuig wa gamit-gamita. expire na siguro to. O man siya kabalog. Karon to gipalit. Sige, may para. Sige. Ato doon, partida na to ba? Sige. Kuy! Ano dala? Narao? Maning kuan? O man tambal. Maning tambal? Oh. Uy, basi expert na niya. Naghanap sa Ang mga mga dalaw. dalaw tuig. Unsa man na? Wala kailan yung putasa? Unsa na? Usap na. Mangga na. Dakuan ang manggahaway. Ganda yun. Ihatag na ko nin dyan. Ay, gagana po danoy. Sabi lang, TV bitaw to. Kuha. Tinapa raman to. Hindi na ako. Sige, sana. Tana. Nya ka na iya. Kani ako nang ipakapindyan oy kay aron napod sila Sa punang luyan ni mo eh. Kuyos, manak mo Ayo. Itlog. Ayo. Si John. Oy, say tuyo. Uy, nalagi mo diri. Ay, katong kon ba tong giingon ni mga tong sa online bitaw tong barter. Amo tong barteran. Ay, katong gipost na ako. Nabasa ninyo? Oh. Kita na mo. Si Rondel mo na to. Sige. Dayon mo, dayon. Ablihan ako ha. Ay. Dali. Adara niyo na rin. Atras. Linya lang. Uy, pahiya lines. Ang una, ang sa to'y una na kong gipost kan, nakalimot naman ko eh. Ako anon to, TV. Ako, TV. TV. Oo, tinapa, hamang tinapa. Mani. Oh, dit. Pakapinan ko na og kuan. Noodles. Padala na sigaw yaw bukas na kin mangga ko dala. Wait, Muna TV. kana nga TV kana. Ay, Samsung. Sige. Unsa kan? Kuan. Tambal. Tambal. Batamis, Tambal. hindi na. Sa radyo na siguro. Sa Oo. Mayra man na. Mayra. May katong imong gingon nga Mayra. Unsa kay tong Mayra gani? Oh, Ito. Tong agi, bansili lang ni si Murip. Nindot kay Murip oh. sige. Magaling kang kupal ka. Daghan kay makaon ni Murip. Ay lang yung intra ha kay kabalo biya ka nga kubre na kay ko karon. Siyempre, dito. Sinikod sa kudri dyan ay kapag dala sa mangga. Speaker kay dumdum ko ni. Bluetooth Speaker. bro. Kani. Di kan murke to man kasi. Isa. Agoy. Di na mo ako Samsung. Pakapin Wapo kay ako. Nakapin? Kana na lang mo. Yeah. Kani diyan, Pakapining tuwalya dyan. oh, yung bugas. Akatoy mo kay mahal-mahal to. Makalugal naging gusto. Diyan. Tuwalya dyan. Ay, Ano ba? Ay na. Ibuta na. Jan, pwede na dalaw ni. Sige, dadaan na ninyo. Sige. Jan, ako lang dalaw na. Sige, dadaan na. Dyan, ako ang lingkon. Pakapin eh. Itrahan lang na. Kaya akong kuan kay bukat kini. Dyan. Oy, Amo sa ning pangita agwan ay kining kargahanan ni ba kay isod nung daghan kayo nya mga bugat ra ba? ay, sige. Maayo po. Nahuna mo na. Bukat biya kayo na. Dagko kayo na. Kasi ani sa ni. Sige. Anya na. Legit na ka ni. Legit na. Sige. Ako daw testingan. Grabe nagipikto. Hindi na yung pagkakuan. Sukod eh. Dagko na. Gagmay. Ay nana Sa Mayra man na god. Bantog di Para ko ha. Kay Mayra. Tala. Sige, hatod lang tamo. Tala. Jan. Hala. Walo ko ani. La, saan man? Suman. Pagdali bi. Tubig. Butang sa balde. Pagdali po. Jan, sablig ni. Gram kaglaw. Na. Jan. Babang, muna ninyo. Jan. Sige. La. Tay. Jan. Nani ni pagtambal oh. Bantay ka. Lem sa maginhouse ako. Sige, hinawas ah. Di na. Sige. Patay na unsa na ni. Tawa ni i-check be. Patay. Walay pulso ni. Pigda.
Unan. Pastor. Lansa! Tara! Bukasi sa ninyo, kasi. Hintayin sa ako na. Oh, pasagdi, sira daw. Dah. Patay, wala na dyan yung tawa. Tawa, may sulirat ng mata. N127.555, clear! Dah! N127.555, clear! Dah! Clear! Patay, wala dyan yung puso. Tungod, malisin yung tambal, good. Riki, tungod na siyang tambal ba? Ha? Bago ba itong tambal? Wapay, tulog ka tuwing? Ang ba itong tambal, be? Oh, tambal oh. Now, pag inom na ni Kisabe, Be? Wala man. Lami, manggani? wala man di ay. Ang bilang tambal, be, butang na dire. Para pina, kaya tawin ka bangon. Wala play ko na eh. Wala ni pulso. Meron pulso, may burot. Lawas sa Bawas bangon. Atong yung kabangon. And 1, 2, 3, and clear! Wala. Patay ko, be. 103. Wait. 1, 2, 3, clear! Go! 120, clear! 180, clear! 150, clear! Go! Uy, yaan ta ni. Wait pa! Dal! Uy, di pa patay. Ay, patay sa tayo! Patay ko! Natulunong ka lang na! Lahi naman po yung negosyo lagyan ninyo. Ano Awa online ban. Bain. 1, 2, 3, clear! Go! 1, 2, 3, clear! Go! 1, 2, 3, clear! Yo! Ayan guys, maraming salamat po dahil tinapos nyo ang aming video at ngayon po ay magsha-shoutout po kami sa aming mga supporters at sa aming mga hinahangaan ng mga YouTuber. Isa na dyan si Grace GV Montajes, meron din siyang YouTube channel, Gaharas Channel, Rainsis J. Edrote, Maitom Tricker, yan ang YouTube channel niya, Mayora Mabel Hot, Imong Arcangel, Nambrix, Chanel Front Row, Alimar S. Magaliano, meron po siyang YouTube channel, paki-visit po sa kanilang YouTube channel at maraming salamat po. And also shout out po kay Benjamin Angeles, Mary Grace Banawa Arocha, og shout out po dahil sa ako ang mga brad niya silang Eugene Hinubia, Prince Mark Monterola, og shout out po sa Lana Wild Jats. And also shout out kang Baby Jeans World and Gorfax Vlog. Paki-visit na niya kay mga nindot na siya og video. Ug shout out po dahil kay Mira Humawan, JR Remerasyon, o kay Ate Mayet Evidentes, o kay Junard Bagyo. Shout out kay Jeribet Evidentes o Jolicar Evidentes, o kay Ate Sarah Jane Abilgas Bagyo. Shoutout ko kay Jasrel Nicole Quario o kang Jasrel Quario. Shoutout sa iyo. At shout out po sa nagbe-birthday ngayon. At stay good, stay healthy, and stay safe. Kakantahan po namin kayo. And 1, 2, 3, Happy birthday to you! Ayan, sa lahat po na hindi pa po nakakilala sa amin, kami po pala ay ang Landviners! Ayan, don't forget to like and subscribe our YouTube channel and also hit the notification bell button upang updated po kayo sa lahat naming mga videos! Maraming salamat po! Stay at home!